Bangon ba? Puto lang. Oh, sensus me. Kayo karang sensus. Bangon ka. Sorry, mama. Ha, ganito mama. Kayo ma. Sakay-sakay. Wa tutup sa kong isulti na sakay-sakay ra kay para sa kong kayuhan. Ha, ma'am. Ay, dayon mo ma'am. Dayon. Sige ma'am. Dayon mo ari ma'am. Ari ma'am, lingkod mo ari ma'am. Gusto ko ma'am para masulod ta ma'am. Ha, okay. May adlaw, sir. Ay, dili na siya ka istorya lagi ma'am. Pasensya na ma'am ha. Di siya ka istorya. Hindi ba siya istorya lagi ma'am? Kanang inani man gud siya ma'am. Ako la isaysay niyo ba taas kaayo ni si pero ako lang move-on kanang tungod man gud sa kanang kinakumbana ma'am kugihan. Jud kaayo ni ba tungod sa iyang kakugihan nga halos na siya mapahuway. Na stroke siya ma'am. Oh, lagi ma'am lagi stroke lagi ma'am. Oh, nga gusto jud kayo. Na stroke dai kali ay. Fix na diha. Kani ma'am kay amo man dyan isuwat ma'am kung unsa jay kanang kuan sa imuhang bana ma'am ba. Inyon duha ma'am. Kanang naa ni siya kaayuhan nga moabot ma'am. Oh, na. Ay, ma'am. Inani gud nga kay sa imong bana naa jud na siya'y ayuda sa ato ang gobyerno. Ano dyan na siya ma'am. Nya kani ma'am na ako'y pangutana sa imong part dyan siya sa pangutana ma'am kay unsa kanang man na siya, labi ma'am? na stroke siya ma'am para dako mong madawat. Unsa man na siya ma'am? Kani ma'am kanang kay kani siya ma'am na stroke mo na siya ma'am no. Oo, ma'am. Unya ma'am kanang Pila ka years na niya siya stroke? Mawal sa bagat na ano na dyan ma'am no? Mga 1 week na lang yun iyang kuan ma'am. Basta dili matambalan. 1 week na lang siya nagkaroon. Luya lagi lagi ma'am. sige ma'am luoy. Simbak ko kani. Unya kanang ma'am. Kani ma'am part man dyan sa pangutana ma'am kanang sa inyong panagtipon ma'am kanang ma'am. gabi ma'am kanang mo ana pa na siya ma'am. Dili na gud siya kahimo ma'am. Ako na lang siya mukha mang niya ma'am kay para at least lang ba na ako may kalipay gamay ma'am. Sige ma'am nya. Nya mo kuan pa na siya, ma'am. Mo barog pa. Dili na lagi kaayo lagi. Ako na lang siya bahala lagi jud ma'am. Ako na lang jud tanan bahala ma'am. Sige ang barog no. Ya ikaduha, ikatulo na ni nga pangutana, ma'am. Unsa Iba ikaw man yung kamang si mong bana. Oo ma'am. Magkausan imong bana dili. Dili na jud lagi ma'am. Di na yun. Ang ako ang problema ma'am. Pati jud pagkadakuha ma'am kay pobre pa kaayong ni. Wala na ko'y kalipay magabi eh. Sus sa tagot-anay lang jud ma'am naluoy jud kaya kung kahimtang jud lagi ma'am. Uya, ako adyo ning isa ka nga to sa Kapitolyo nga. Ikaw ma'am Uy kayo. Mawala One week na lang, ma'am, no. Unya kung sa padila sakit ani niya ma'am. Unya ma'am kanang mahikapan lagi ako ng gamay ang iyang kuan ma'am no dire tuhod ma'am no kay wala jud sa ma'am ay do na ako ma'am. Dili na siya madaog kanang dili na siya kapilog sakit di ay. Maka-feel siya ma'am pero gamay na lang gamay kay dili pa man siya. Basig ang iyang mga bones ko nga mga vitamins. Ano jud lagi. Ato ko na suwayan ma'am. Ma'am, ang iyang naw Dili lagi na siya mapila lagi ma'am. Ay. Luoy jud ay ma'am ay Mo gani ato ng isa ka nga to. Nya ma'am. Nya ato ning pang tagaan mo ning vitamins ng pampautsog. Mao ba ma'am? Kana. Kinahanglan jud kayo na ako ma'am ay na. Manghinaot jud ko ma'am nga matabangan jud ko ninyo ma'am. Away problema na, ma'am. Kami bahala na. Muta na ko, ma'am ba? Na anak gamay? Ay wala ma'am dili na Okay na mo gumiduyan. Kana man kung makadlawon ma'am nga mo sug ang iyang sakit ma'am ako na siyang dayanon diha ma'am kay di man siya kahigda katarawa ko na among sawog ma'am among lingkuranan gahi kaayo Ay, ang iyang kabalaka, ma'am. ugan. Iba na kay pom dito. Bakit ba? Di mo hatag mo na sa gobyerno. Ihatag mo imong po. Para imo alhidaanan. Nya butangan na to diri ko ano. 1 week na lang ang tagas ang bana mamatay mo. Para hinabangan na sa hupay 1 week. Para Nya mapus dili na na niya. mabarog ma'am no. Hindi na ako barong, hindi na ako magausan. Anan, Ako ma'am sa ano lang siya ma'am no wala siya nakikiglaay kay pinanggad Mao gyud lagi siya, ma'am. Till death do us part. oh mao jud ma'am ini ka part isa si Mambana ang mura madlok man tanaw uy. May gani, ma'am, no, kay makabang pa yun din taon ka, anak imong bana nga lain man tanaw. okay Sige na, kay. Dila mi magdugay, ma'am. Amo dayon ning ihandos dito para sige wala kay wan Kinahanglan ako ni pirma sa imong bana ma'am. Pirma si imong bana ma'am. Dili pwede ako ma'am. Kaya ma'am, mo pirma sa ko ma'am. Hindi mong bana, timong bana.
Wala pa 1 week, maabot na ni siya ma'am kay para intan mapuslan sa imong bana nga di pa taon siya mapanaw ni kalibutan na. Salamat kayo ma'am. Sir, Sige, salamat ma'am. kayo Salamat, sir. ma'am. Amo jud Sige, yung ma'am. nagpandos. Sige, Ma'am, palihog lang mo, ma'am. Ah, way problema na ma'am. Nagkaluyan mi, ma'am. Berarti ka lang. Kaya nagsigat ka sa akin, ma'am. Perigod na naman. Di ba kita? Kasi very good. Putos kita kung kilid niya imong gikusi atong sinsos. Oh, na ako nitong sa. Ako itong sa nga. Iya naman pong gikot. Anong tinuod ba nga? Naadyo ka na dili na kakapili. Sakit. Insa may ingo man ka nga nganong 5 ka. Unsa usap sa man? Ay, ay, nga naman. Ikaw na siya nga. Nindot ni mamalik pa niya masyakti. Lang sa nga tawa mo. Ikaw na siya nga. Ano na to? Mamalik mi, may masyakti maduha pa niya. Makipaw